Okay, so may buntag Pilipinas, may hapon Texas. So naana pud ta karon sa tong pagbasa sa pulong sa Dios. Nga na kita karon sa unang basahon sa mga hari. So ato sang basahon daan ang pasiunan, no? Kay ingon diri ang unang mga hari nagpadayon sa kasaysayan sa gingharian sa Israel nga gisugdan diha sa mga basahon ni Samuel. Nabahin kini sa tulo. Ang una, ang pagpuli ni Solomon ingon nga hari sa Israel ug sa Juda ug ang pagkamatay ni David nga iyang amahan. Ikaduha, ang paghari ug ang mga kalampusan nga nakab-ot ni Solomon, ilabi na ang pagtukod sa templo sa Jerusalem. Ikatulo, ang pagkabahin sa nasod ngadto sa amihanan ug habagatang gingharian ug ang mga sugilanon bahin sa mga hari nga nagmando hangtod sa tunga-tunga sa ikasiyam nga siglo sa wala pa matawo si Kristo. Dinhi sa duha kabasahon sa mga hari, ang matag pangulo gihukman sumala sa iyang pagkamatinud-anon ngadto sa Dios ug ang kalampusan sa tibuok nasod nag-agad niining maong sukdanan. Sa laing bahin, ang pagsimba sa mga Dios ug pagsupak sa kabubuton sa Dios naghatod kanila ngadto sa katalagman. Ang mga hari sa gingharian sa amihanan wala makapasar sa maong sukdanan. Samtang sa mga hari sa Juda may milampos ug may nangapakyas usab. Ang mga tawo nga nailhan pag-ayo diha sa basahon sa unang mga hari mao ang mga propeta nga maoy nagpasidaan sa katawhan sa dili pagsimba sa mga Dios ug sa dili pagsupak sa Dios. Usa sa mga paborito mao ang propeta nga si Elias ug ang sugilanon sa iyang pagpakigbisog batok sa mga pari ni Baal. Okay, so magampo sa ta before nato padayonon, no? Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kaayo Lord nining taknaa nga imong gihatag kanamo. Salamat Lord sa imong gihatag nga kahigayunan Ginoo nga makabasa mi makapanghinuklog mi Lord sa imong mga pulong karon. Thank you Ginoo nga ikaw kanunay na nakig-uban kanamo, and I pray Lord ikaw maga-bless bisan pa Ginoo sa mga manan-aw ani nga video Lord. Thank you nga ikaw ang Dios magahikap silang kasing-kasing, ikaw mamuhat silang kasing-kasing Ginoo nga ikaw Lord ilang ma-experience usab. So dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan ang imong balang espiritu Lord among ginaawha nga mamuhat karong taknaa Ginoo. Niining higayuna among kining itugyan diha kanimo pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Praise God. So okay, so naa ta sa chapter 1. Igsoon, no? Okay, giuluhan kinig tigulang na kaayo si David. Tigulang na kaayo si David. Ingon diri tigulang na kaayo si David ug bisan pag kupuan siyag mga habol sa iyang mga sulugoon, dili nagayod siya mobatig kainit. Busa, miingon kaniya ang iyang mga opisyal, mangita kamig batan-ong dalaga alang kanimo aron siya maoy magatiman ug modulog kanimo aron ka mainitan. Busa, gilukop nila ang tibuok Israel sa pagpangita og maanyag nga babae ug nakit-an nila si Abisag nga taga Sunam ug gidala nila siya ngadto sa hari. Maanyag kaayo siya ug nahimo siyang tig-atiman sa hari. Apan wala siya hilabti sa hari. Okay, verse 5. Si Adonias nga anak ni David og ni Hagit nagpagarbo nga kuno mahimo siyang hari. Gani nag-andam naman siyag mga karwahi og mga tawo nga modala niini og 50 ka tawo nga mag-una kaniya. Sukad masukad wala pagayud siya badlunga sa iyang amahan o pangutan-a bahin sa iyang gibuhat. Gwapo usab siya kaayo og natawo siya sunod ni Absalom. Nakigsabot siya kang Joab nga anak ni Soreya ug kang Abiatar nga pari. Og sila midapig kang Adonias
ug mitabang kaniya. Apan si Sadok nga pari usab, si Banaiyas nga anak ni Joyada, si Natan nga propeta, si Simei, si Rei, og ang mga sinaligang sundalo ni David wala modapid kang Adonias. Usa ka adlaw ni ana si Adonias naghalad og mga karnero ug mga baka didto sa bato sa Sohilet duol sa tubod sa Enrogel ug gidapit niya ang tanan niyang mga igsuong lalaki ug ang mga opisyal nga taga Juda sa pagtambong sa usa ka bangkete. Apan wala niya dapita si Nathan nga propeta o si Benaiyas o ang mga sinaligang sundalo ni David o si Solomon nga iyang igsuon. Unya miadto si Nathan kang Batsiba nga inahan ni Solomon og nangutana, "Nakabalita ka ba nga si Adonias nga anak ni Hagit nahimo ng hari og si David nga atong agalon wala masayod niini? Busa aron dili ka mamilagro og ang imong anak nga si Solomon, tambagan ko ikaw sa pag-adto dayon kang haring David og ingna siya. Dili ba misaad ka man kanako nga si Solomon nga imong anak maoy mopuli kanimo sa pagkahari? Apan nganong si Adonias man ang nahimong hari? Unya samtang nakigsulti ka pa sa pari, mosulod usab ako og pamatud-an ko ang imong gisulti." Busa si Batsiba miadto sa lawak sa hari. Tigulang na ang hari og si Abisag ang dalaga nga taga Sunam maoy nagatiman kaniya. Miyukbo si Batsiba og ang hari nangutana kaniya, "Unsa may imong tuyo?" Si Batsiba miingon sa hari, "Nanumpa ka kanako sa ngalan sa Ginoo nga imong Dios nga si Solomon nga atong anak maoy mopuli kanimo paghari." Apan si Adonias nahimo ng hari ug wala ka masayod nini. Naghalad siyag mga baka ug mga karnero ug gidapit niya ang tanan mong mga anak gawas kang Solomon. Gidapit usab niya si Abiatar nga pari ug si Joab nga pangulo sa kasundaluhan. Ug karon mahal nga hari, ang tibuok Israel nagpaabot nga imong sultihan kung kinsay mopuli kanimo paghari. Kay tingali unyag inig kamatay nimo ako ug ang akong anak nga si Solomon, isipon na lang nga mga mabudhion. 22. Samtang nakigsulti pa siya sa hari, miabot si Nathan nga propeta or Nathan, no? Og gisuginlan niya or nila ang hari nga miabot si Nathan. Og sa pag-atubang niya sa hari, miyukbo siya og miingon, "Mahal nga hari, nag-ingon ka ba nga si Adonias maoy mopuli kanimo sa pagpari?" Karong adlaw naghalad siya og mga baka ug mga karnero ug gidapit niya ang tanan nimong anak, ingon man si Joab nga pangulo sa kasundaluhan ug si Abiatar nga pari. Atua sila nangaon og nag-inom uban kaniya ug miingon, "Mabuhi si Haring Adonias." Apan wala ako dapita o si Sadok nga pari o si Benaiyas o si Solomon. Sugo mo ba kini, mahal nga hari? Apan nganong wala mo man lang kami nga imong mga sulugoon sultihin niini? Kay 28, unya mitubag si Haring David, "Panhiya si Batsiba." Busa miduol si Batsiba sa hari ug nanumpa ang hari kaniya, "Sa ngalan sa Ginoo nga buhi, ang Dios sa Israel nga maoy nagluwas kanako sa tanang kalisdanan, ipanumpa ko kanimo nga si Solomon nga atong anak maoy mopuli kanako sa paghari ug ipatuman ko gayud kini sugod karong adlaw." Unya si Batsiba miyukbo sa hari og miingon, "Hinaot unta nga ikaw mabuhi hangtod sa kahangturan." Si Haring David miingon, "Paanhiya si Sadok nga pari, si Nathan nga propeta og si Benaiyas nga anak ni Joyada." Busa miatubang sila sa hari, gingingnan sila niya sila, "Dad-an ninyo si Solomon ngadto sa gihon og pakuyuga ang akong mga opisyal. Pasakya siya sa akong kabayong mula og padihugi si Solomon ni Sadok og ni Nathan ingon nga hari sa Israel. Unya patinguga
ang trompeta og paninggit kamo, mabuhi si Haring Solomon. Unya kuyogi siya balik nganhi aron mulingkod siya sa akong trono og maoy maghari puli kanako kay siya gitudlo ko nga maoy magmamando sa Israel og sa Juda. Og si Benaias nga anak ni Joyada mitubag sa hari. Matuman kini og hinaot unta nga ang Ginoo ang Dios sa akong agalon nga hari muuyon niini. Ingon nga ang Ginoo nag-uban kanimo mahal nga hari, mag-uban unta usab siya kang Solomon og himuon ang iyang gingharian nga mas gamhanan pa kaysa imong gingharian. Busa nang lugsong si Sadok og si Nathan og si Benaias og ang mga gwardya sa hari. Gipakabayo nila si Solomon sa kabayo nga mula ni Haring David ug gidala siya ngadto sa gihon. Didto gikuha ni Sadok gikan sa tulda sa Ginoo ang sungay nga gisudlag lana sa olibo ug gidihugan niya si Solomon. Unya, gipatingog nila ang trompeta ug ang tanang tawo naninggit, mabuhi si Haring Solomon. Ang tanang mga tawo mikuyog kaniya. Pagpauli ug nagpatingog sila sa ilang mga plauta ug nagmaya pag-ayo ug hilabihan nilang banhaa. Si Adonias ug ang tanan niyang bisita nakadungog sa kabanha. Niining higayuna, human na silag pangaon. Og miingon si Joab, nganong nagkaguliyang man ang syudad. Samtang nagsulti pa siya, miabot si Jonathan, ang anak ni Abiatar nga pari. Og si Adonias miingon kaniya, sulod nga ri kay talahuron ka nga pagkatao. Unsa bang maayong balita kanang imong gidala? Mitubag si Jonathan, dili kini maayong balita kay si Solomon gihimong hari sa atong agalon nga si Haring David og gipauban kaniya si Sadok nga pari, si Nathan nga propeta og si Benaias nga anak ni Joyada ug ang mga gwardya sa hari. Gipakabayo nila si Solomon sa kabayo nga mula sa hari ug didto sa gihon gidihugan siya ni Sadok ug ni Nathan ingon nga hari ug gikan didto nanunga sila nga malipayon. Mao kini ang hinungdan sa kabanha ug karon si Solomon na ang hari. Dugang pa niini miabot ang mga opisyal sa palasyo sa pagpahalipay sa atong agalon nga si Haring David. Sila miingon hinaot unta nga ang imong Dios maghimo sa ngalan ni Solomon nga mas bantugan pa kaysa imo ug ang iyang gingharian mahimong mas gamhanan pa kaysa imuha. Ug ang hari miakbo sa iyang higdaanan ug miingon, dalaygo ng Ginoo nga Dios sa Israel kay mitugot siya nga niining adlaw usa sa akong mga anak ang mulingkod sa akong trono ug ako mismo nakasaksi niini. 49. Unya ang mga bisita ni Adonias nangahadlok og nag-iyahag panglakaw. Si Adonias nahadlok usab kang Solomon. Miadto siya sa halaran og migunit sa mga sungay-sungay niini. Og may nagsugilon kang Solomon nga si Adonias nahadlok kaniya kay migunit man siya sa mga sungay-sungay sa halaran og miingon, kinahanglang manumpa una kanako si Haring Solomon nga dili niya ako patyon. Og miingon si Solomon, kung makita nga maayo siyang tawo, walay matagak bisan usa sa kalugas sa iyang buhok. Apan kung dili, patyon ko siya. Busa, gipakuha ni Haring Solomon si Adonias og miadto siya og miyukbo kang Haring Solomon og giingnan siya ni Haring Solomon, pauli sa inyo. Okay, so mao kadto ang chapter 1 sa unang mga hari igsoon ug atong ipadayon ang chapter 2, no? So giuluhan kini katapusang tugon ni David ngadto kang Solomon. Chapter 2 verse 1, sa dihang hapit na mamatay si David, gipahimangnuan niya ang iyang anak nga si Solomon. Mingon siya, hapit na ako mamatay, pag malig-on o
og pagmaisugon og tumana ang pahimangno sa Ginoo nga imong Dios. Sunda ang iyang kabubuton ug tumana ang tanan niyang mga sugo ug mga hukom sumala sa nahisulat sa balaod ni Moises aron molampos ka sa tanan mong buhaton. Bisag asa ka paingon ug aron tumanon sa Ginoo ang iyang saad kanako nga nag-ingon, kun ang imong mga anak magmatngon sa ilang pagkinabuhi ug magmatinud-anon kanako sa bug-os nilang kasing-kasing ug kalag, dili ka kabsag kaliwat nga maghari sa Israel. Okay. Labot pa, nasayod usab ikaw sa gibuhat kanako ni Joab nga anak ni Suriya. Gipatay niya ang duha ka pangulo sa Israel nga si Abner nga anak ni Ner ug si Amasa nga anak ni Jeter. Gipatay niya sila panahon sa kalinaw, agig panimalos sa dugo nga giula panahon sa gubat. Gipatay niya ang mga inosenteng tao ug ako'y nanubag sa iyang gihimo. Busa buhata ang ginahuna mong maayong buhaton ug ayaw itugot nga mamatay siya nga tigulang na ug malinawon. Apan pakitaig kaayo ang mga anak ni Barsilai nga taga-Gilid ug anhi sila pakan-a sa imong lamesa kay gitagad nila ako pag-ayo sa dihang mikagyo ako aron sa paglikay sa imong igsuon nga si Absalom. Ayaw usab kalimti si Simei nga anak ni Gera nga usa kasakop sa banay ni Benjamin nga taga Bahurim nga labihang nakatunglo kanako sa dihang miadto ako sa Mahanaim. Apan sa dihang milugsong siya aron pagsugat kanako didto sa Jordan, nanumpa ako sa ngalan sa Ginoo nga dili ko siya patyon. Apan kay malamon ka man, siluti siya og patya. Unya, namatay si David o gilubong didto sa Jerusalem, ang siyudad ni David. Naghari si David sa Israel sulod sa 40 ka tuig, 7 ka tuig sa Hebron, o 33 ka tuig sa Jerusalem. Human mamatay si David, mipuli kaniya sa paghari si Solomon, og gamhanan kaayo ang iyang gingharian. Okay, so verse 13, unya si Adonias nga anak ni Hagit miadto kang Batsiba nga inahan ni Solomon. Og si Batsiba miingon, kalinaw ba'y tuyo sa imong pag-anhi? Mitubag si Adonias, oo, apan aduna unta ako'y ihangyo kanimo. Si Batsiba miingon, unsa man? Si Adonias mitubag, nasayod ka nga ako ang gingharian og ang tibuok Israel. Nagpaabot gayod nga ako maoy maghari. Apan gihikaw kanako ang gingharian ug naangkon sa akong igsuon kay gihatag man kini kaniya sa Ginoo. Ug karon aduna ako'y usa ka hangyo kanimo ug ayaw intawon akog balibari. Mitubag si Batsiba, unsa man? Mitubag si Adonias, hangyoas si Haring Solomon kay dili ka man niya balibaran nga ihatag kanako si Abisag nga taga Sunam aron mahimong akong asawa. Si Batsiba miingon, oo, sultihan ko ang hari niini. Busa miadto si Batsiba kang Haring Solomon og gitagbo siya sa hari og giyukbuan. Unya milingkod sa iyang trono ang hari og nagpakuha siya laing lingkuranan alang sa iyang inahan og milingkod si Batsiba sa tuo sa hari. Unya miingon si Batsiba, ngay jutay akong ihangyo kanimo og ayaw akog balibari. Og miingon kaniya ang hari, isulti kay dili ko ikaw balibaran. Si Batsiba mitubag, ipaasawa si Abisag sa imong igsuon nga si Adonias. Mitubag si Haring Solomon sa iyang inahan, nganong ipaasawa mo man si Abisag kang Adonias. Maayo pangayuon mo na lang usab ang trono alang kang Adonias, kay ako man siyang magulang, og
gilabanan man siya ni Abiatar nga pari og ni Joab nga anak ni Suriya. Unya si Haring Solomon nanumpa sa ngalan sa Ginoo nga silutan siya sa Dios kun dili niya patyon si Adonias. Miingon siya sa ngalan sa Ginoo nga buhi nga maoy nagpili kanako og nagpahimutang kanako dinhi sa trono sa akong amahan og naghimo kanako nga usa ka banay sumala sa iyang gisaad, ipanumpa ko nga patyon ko gayud si Adonias karong adlaw. Busa gisugo ni Haring Solomon si Benaias sa pagpatay kang Adonias. Gidunggab ni Benaias si Adonias og namatay kini. Ang hari miingon kang Abiatar, lakaw sa anatot ngadto sa imong yuta. Angay ka untang patyon apan dili ko ikaw patyon karon, kay ikaw may nagdala sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nga Dios at tubangan sa akong amahan nga si David. Og tungod kay nakig-ambit ka man sa iyang kagul-anan. Busa, gipapahawa ni Solomon si Abiatar sa iyang katungdanan ingon nga pari sa Ginoo og natuman ang gisulti sa Ginoo didto sa Silo bahin sa banay ni Eli. Sa pagkabalita ni Joab niini, kay si Joab midapig kang Adonias bisan og wala siya modapig kang Absalom, midagan siya ngadto sa tulda sa Ginoo og migunit sa mga eskina sa halaran. Gisuginlan sa si Haring Solomon nga si Joab midangop sa tulda sa Ginoo og atua sa halaran. Gisugo ni Solomon si Benaias og giingnan adtua siya og patya. Busa miadto si Benaias sa tulda sa Ginoo og giingnan niya si Joab. Nagsugo ang hari nga pagawason ka. Apan mitubag si Joab, dili ko, buot ko nga anhi dinhi mamatay. Mibalik si Benaias ngadto sa hari o gisultihan niya ang hari sa gisulti ni Joab. Ang hari miingon, patya siya sumala sa iyang gipangayo og ilubong aron makuha gikan kanako og sa banay sa akong amahan ang sala tungod sa dugo nga giula ni Joab nga wala lamay gipasikaran. Panimaslan siya sa Ginoo tungod sa iyang pagpatay sa walay pagpahibalo sa akong amahan nga si David. Gipatay niya ang duha ka tawo nga mas matarong ug mas maayo pa kay kaniya nga mao si Abner nga anak ni Ner og pangulo sa kasundaluhan sa Israel og si Amasa nga anak ni Jether og pangulo sa kasundaluhan sa Juda. Busa paninglon ang iyang dugo diha sa kamot ni Joab. Paninglon ang ilang dugo diha sa kamot ni Joab ug sa iyang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Apan alang kang David sa iyang banay kaliwat ug sa iyang gingharian may kalinaw gikan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Unya miadto si Benaias sa halaran ug gipatay niya si Joab. Gilubong si Joab didto sa iyang banay or sa iyang balay sa kamingawan. Unya si Benaias gihimo sa hari nga pangulo sa kasundaluhan ilis kang Joab og si Sadok ingon nga pari ilis kang Abiatar. 36 unya gipatawag sa hari si Simei og giingnan pagtukod og balay alang sa imong kaugalingon didto sa Jerusalem aron didto ka na magpuyo og ayaw na pag-adto sa laing dapit. Sa higayon unya nga mulakaw ka og motabo ka sa sapa sa Kedron, patyon ko ikaw og wala kay laing mabasol. Si Simei miingon sa hari, maayo ang giingon mo og tumanon ko gayud kini. Busa mipuyo si Simei didto sa Jerusalem sa taas nga panahon. Apan nahitabo nga sa pagkatapos sa 3 ka tuig duha sa mga ulipon ni Simei ang mikagyo ngadto kang Akias nga anak ni Maaka nga hari sa Gat. Sa pagkabalita ni Simei nga ang iyang mga ulipon miadto sa Gat,
Mikabayo siya sa iyang asno ug miadto sa gat ngadto kang Akiyas aron sa pagpangita sa iyang mga ulipon. Ug nadala gayud niya pagbalik ang iyang mga ulipon. Ug sa dihang nasayra ni Solomon nga miadto si Simei sa gat ug nahibalik na, gipatawag niya si Simei og giingnan, dili ba gipapanumpa ko man ikaw sa ngalan sa Ginoo nga sa higayon nga mogawas ka sa Jerusalem patyon ko ikaw? Dili ba miingon ka man kanako maayo ang giingon mo ug sundon ko kini? Nganong wala mo man tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo ug ang akong mando kanimo? Midugang pag-ingon ng hari, nasayod ka sa tanang buhat nga daotan nga gihimo mo sa akong amahan nga si David. Busa paninglan ka sa Ginoo sa daotan mong binuhatan. Apan ako panalanginan og ang trono ni David magpabiling lig-on at tubangan sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Unya gimanduan sa hari si Benaias sa pagpatay kang Simei o gituman niya kini. Sa ingon niini wala nay nagsamo kang haring Solomon. Amen. So igsuon mo kadto ang chapter 2. So karong adlaw atong nahuman ang chapter 1 ug ang chapter 2 sa unang hari nga atong basahon karong adlaw. So salamat kayo igsuon sa imong pakig-uban kanako. I hope nga magkita na usab kita sa sunod nga higayon. Daghang salamat, dalaygon ng Dios sa walay katapusan.